na ay mga butang sa kinabuhi nga dali ra kaayong makalimtan. Labi na kung bisita o kung human na ang problema, murag gusto nato kalimtan tanan. Kahinumdum ko sa usa ka panahon nga na ako'y giampo nga dako. Ug sa diyang gitubag sa Ginoo, grabe akong kalipay. Pero pagkahuman sa pipila ka adlaw, nakalimot ko magpasalamat. Murag normal man gyud siguro nato nga tawo nga makalimot. Pero ang problema, kung atong kalimtan ang pagkamayo sa Ginoo, mawala pud ang atong pagtuo. That's why God wants us to remember. Kay kung atong hinumduman unsay gibuhat niya kaniadto, makabaluta nga mahimo niya usab karon. Kita tanan nakasinati na sa kaayo sa Ginoo, sa milagro, sa kaluwasan, sa pagtabang nga dili nato gi-expect. Pero let's be honest, usahay makalimot ta. Kung maayo ang dagan, makalimot ta muampo. Kung wala na'y problema, makalimot ta moingon, "Salamat Lord." That's why we all need stones of remembrance. Mga paalala sa atong kinabuhi nga magpahinumdom nga ang Ginoo tinuod gyud nga naglihok. Sa Joshua 4, human sa mga Israelita nga nakatawid sa Jordan River, gisugo sa Ginoo si Josue. Choose 12 men, one from each tribe, and take 12 stones from the middle of the Jordan, and carry them over with you. Joshua 4:2 and 3. Ngano man kinahanglan pa magkuhag ba to? Because God wanted them to remember. Giingnan sila ni Joshua. These stones will be a memorial to the people of Israel forever. Joshua 4:7. Imagine, 12 ka bato. Gipatungad to sa daplin sa suba. Ug matag higayon nga moagi sila didto, mahinumdoman nila, this is where God stopped the river for us. Dili lang kana, pero ang mga bata nga mangutana unya. Unsa ning mga bato, Papa? Makahatag og tubag ang mga ginikanan. Ang Ginoo maoy nagtabang nato. Siya ang nagtawid kanato sa Jordan. Ang tinuod nga purpose sa Stones of Remembrance mao kini to pass on the story of God's faithfulness. Unsa man ang imong Stones of Remembrance karon? Unsang mga butang sa imong kinabuhi nga nagpahinumdom nga maayo ang Ginoo? Maybe it's a journal entry, a photo, a testimony, o sa kakanta nga nagpahinumdom nimo nga niluwas ka sa Ginoo. Ayaw kalimti? Isulat, istorya, i-share. Kay kung imong kalimtan ang gibuhat ni Lord kaniadto, mahadlok ka pagbalik kung nanapod kay Jordan River sa unahan. Pero kung imong hinumduman, makasulti ka. If God did it before, He can do it again. God wants you to build your own memorials, simple reminders of His faithfulness sa imong journey. Kita tanan, pareha sa Israel, naglakaw sa usa ka journey nga puno og milagro. Ug matag milagro, gusto sa Ginoo nga dili nato kalimtan. So every answered prayer, every victory, every provision, maoy bato nga nagpahinumdom nga ang Ginoo matinudanon. Let's be a people who remember, not just for ourselves, but for the next generation. Kay ang imong testimony karon mahimong inspirasyon sa uban og ebidensya nga tinuod ang gahom sa Ginoo. Closing prayer. Lord, salamat sa imong mga milagro nga among nasinati. Tabangi kami nga dili makalimot sa imong pagkamayo ug pagkamatinud-anon. Ihatag kanamo ang kasing-kasing nga mapasalamaton ug makahinumdum sa imong mga buhat. Gamita among mga testimonya aron ipakita ang imong gahom sa uban. Sa ngalan ni Jesus, Amen.